morning mga igsoon. Karong adlaw lipay kay ko kay niabot na ang adlaw nga ako nang kuhaon ang ako ang motor. So, salamat kayo mga igsoon sa inyong suporta ug dili tungod ninyo dili nako ni maabot. Anyway, today mga alauna since karon mga 9 AM pa man do na pa koy gamayng oras. Ako nilang ni igahin aron nga makapangita ko ga insakto nga helmet nga mobagay sa ko ang motor. So mao nang nakapalipay na ko maigsoon ug mao po nang rason nga nung wa ko maka-upload na sa pipila ka adlaw. Gumikan kay nangita pintang ko ga kwarta aron nga madawnan nako ning akong motor. By the way, this is an installment. So kita-kits na lang later mga igsoon adto sa ko sa diya sa Rickley aron nga pili kog helmet and then unya mga 1 o'clock in the afternoon adto ta sa Consolacion Motorcycle City mga igsoon aron nga ato ang unit. Alright mga igsoon, naana ta diri sa North Reclamation area. So ta kay pilit ang helmet. Sige po pili mga igsoon. Doon na ako napilian na pan, no? Walay size. Nakapili na ko mga igsoon. Igsoon, agis ako ATM kay mag-withdraw ko para sa kong down payment and then lunch time na lang po kuyog na ko si Mrs. of si daughter mga igsoon. Right mga igsoon, humanat nagkaon then proceeding na ta sa Motorcycle City aron na kuha na ang unit mga igsoon. And by the way, big shout out to my wife and my daughter. My wife for being so supportive and thank you love for the support and of course love you have given me all these years. This is it mga igsoon. Ato nang kuha na tong unit karong adlaw. So nalipay kita. Ay ma'am, alright. Ano ta? Oh. Ma'am, mau ni siya ma'am no? Okay. Check. Naka-activate na po siya. Na-on. Kailangan eh. Dili pa niya siya activated mo. Yan na siya i-activate. So, yung battery, mag-drain. Okay, under siya na. Yamaha MT-03 mga igsoon. Nindot kayo mga igsoon. Actually mo kini ako ang dream bike but since ako ang patag budget so anyway umasayop sa mga andoy ta. Hopefully pas hindi ay sa sunod mga igsoon no?
like this. I like this. Big shout out to Miss Gina Kausapin of Motorcycle City, Consolacion, Cebu. Thank you so much, ma'am. May God bless you. And also to HJC Helmet Cebu, diya sa may Cafe Racer North Reclamation Area, Mandawi City. Thank you so much. And amping mo kanunay. God bless you all. Alright. Mga igsoon, abot ako sa mua. Medyo gubot pa kayo dire kay wa pa gyud mapangandami nga naay motor nga madungag sa dire sa ako ang gamay nga balkonahe apan mao na kini ang itsura mga igsoon, no? Ug mas buntag ako kaning hanayon mga igsoon aron nga matagaan at maayong luna ang ato ang pinanggang motor.